Frisbee ride sa usa ka pirihan sa Tagbilaran City sa Bohol, gipahunong human na aberya ni atong Sabado. Atong sayran sa report ni Alan Domingo. Nakuha sa usa kan netizen sa wa pa mahitabo ang insidente. Tataw ang kalingaw sa mga tao nga nagsakay sa Frisbee ride. Apan ang kalingaw nahanaw dihang samdan ang usa ka babae human nagkaabirya ang Frisbee Carnival ride sa Tagbilaran City. Matod sa mga rider, nabantayan nila nga saba ang ubos nga bahin sa Frisbee ride. Pipila ka minuto sa wa pa mahingpit mahunong, nahagba kini sa yuta. Matod sa operator, mipalyar ang ligid nga maoy hinungdan nga mitabingi ang ride. Yung gano'n yung sa ligid na tigpiyas na bagay, siya kasangko itong plataforma. Moto ning gawas lang siya sa ligid, moto naligwat si maayo, dili na pa operitan reset aning lugar. Pero kaning uban okay na yung ubang rides. Karon adlaw temporaryong wa pa ipa-operate ang naisgutang ride aron kini maayo. Sa usa ka post ni komento ang tagduma sa mong ride nga nahitabo ang insidente human molihok ang yuta mugna sa ulan pagkahapon ni anang adlaw. Kauban si Clan Sigabutin, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.